Hello mga guys, welcome sa akong channel Mimi's TV. Kini ang inyong Kuya Efren. Sa mga first time pa sa akong channel, please like and subscribe to my channel. Ang atong topic karon mao kining unsa ang mga gamit nga gikinahanglan alang sa pagpanaod og cable or cable installer. Gusto niyo bang mga ibawan? Please subscribe na kamo, tanaw lang ako sa akong channel. Ato ka nang iskutan karon. Tara na, let's go. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na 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 na. Aku suka goyang. Mga guys, mao kini ang mga gikinahanglan nga gamit alang sa pagpanaod og cable or cable installer. Number 1, mao kini nga ato ang gikinahanglan, motorcycle. Nanglan kag motor para magamit nimo pagpanaod. Kaning motor dili kayo gasto kayo gasolina, kay gamay ra ning gasolina kaysa compare sa mga multi-cab or sakyanan 4 wheels. So motor is important. Masulod nimo bisan na asa. Then ani po kining electric drill, barina, kinahanglan na og barina, pang metal, pang simento, pagkahoy. Pwede ni siya nato magamit. Ang iyahang mga gamit sa barina mao kining mason drill bit 8mm o 10mm. Nga thick screw, adapter ug kinya pang tanggal sa kinya. Then kani pong thick screw sa wood ug metal. Mo ni kasagaran tong gamiton kung magtaod ta. Then kaning mason drill bit mo ni ang iyahang gamiton kung simento ang atong taudan nga atong bracket sa atong cable. Then nata kinahanglan tag extension wire, depende sa gitas-on na nimo, ikaw lang magbuot og pila, mga 10 meters man siya, 10 meters or 5 depende ra nimo. Og niya kaning mga tools niya, kaning mao ni ang atuang tools nga gamiton kung manaod kita cable. Ngay mga sizes sa ibabaw, upper sa screen. Kung kini siyang tools, mao ni siya kasagaran gyud magamit sa signal pagpanaod karon. Then ang sunod na po na ni kaning nga tools, mao ni siya gamiton sa mga karaan nga mga signal, cable or sa mga sky, mga GSAT. Kaya mga dagko ka ng sukod. Then kanina po pliers, so hammer, ning martilyo. Gamiton po ni nato, importante po ni. Then sunod, nga po ta kaning cutter o kaning kutsilyo ay akong gamit, star screwdriver, compass, marking pen, label guide. Gamiton na to ni sa atong pagpanaod. Then kaning TV monitor or kaning DVD player, depende na siya animo kung unsay mong gikinahanglan. Pwede ka gamit ka og kanang direct sa TV, pwede mo daw ka ng DVD or satellite finder para mapadali. Kani po ginana po kag extra cable wire pang testing na siya. Depende ra mo na sa imong kitas-on kung pila imong gustong kitas-on nga pang testing na to, kung mag-testing ta sa tuang cable. Then ang sunod na po ni naana po tay kani mga cable clip, pwede ni sa simento, pang kahoy, pang clip na to sa atong mga cable wire o electrical tape kinahanglan po na to na. Then mao na to siya. Thank you for watching guys, God bless you always. Mao na to ang ato ang mga kinahanglan gamit sa ato ang pagpanaod og cable.